Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Maigsoon, welcome sa 16th Sunday in Ordinary Time. Although dili ni ordinaryo nga misa, may bawaan na ninyo ngano. Maigsoon, maginusol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Pagdungan kita. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagawom sa tanan. Niyo maigsoon nga nakalapas ako dako yamot so nahuna sa pulong sa buhat. So la pagbuhat sa kinahanglan buhaton kay akong sala dakong sala. Busan nga muyo ko ka Santa Maria kanunay ulay sa manghel mga santos kaniyo maigsoon. Na koy ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kailan ta kita sa Dios nga makagawom sa tanan pasayloon sa atong masala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. O kadait sa iyang mga tao, dinhi tayo ta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, makagagawom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Hesu Kristo, bugtungan sa amahan. Ginoong Diyos, poderos sa Diyos, na nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kahaloy, ikaloy, ikami. Ikaw na galingkod sa tuo, sa amahan, dawata ang among pangahamuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan.
magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawan ug dungagi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug panghigugma ug himuha nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak nga buyog hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo mipakita kang Abraham didto sa sagradong mga kahoy ni Mamre. Naglingkod si Abraham sa pultahan sa iyang tolda sa udtong tutok. Sa dihang mikalit pagtungha ang tulo ka tawo nga nagbarog didto. Sa pagkakita niya kanila, midagan siya aron pagtagbo sa mga tao, ug mihapa siya sa yuta ug miingon, Sir, andam ako sa pag-alagad kaninyo. Busa, hapit in taon kamo sa akong balay. Ako inyong ulipon. Tuguti nga magpakuha akog tubig aron makahimasa kamo ug makapahulay unya kamo dinhi ubos ni ining kahoy. Magkuha akog pagkaon aron mabaskog kamo ug makapadayon sa inyong panaw. Andam ako pag-alagad kaninyo, sanglit mianhiman kamo sa akong balay. Sila mitubag, kun mao kana, buhata ang imong giingon. Midali si Abraham pagsulod sa tolda o giingnan niya si Sara. Pagkuhag usa ka sako sa imong labing maayong harina ug paglutog pan. Dalia kini paghimo. Unya midagan si Abraham ngadto sa kahayupan ug nagpili siyag nating baka nga tambok ug humok pa ug gihatag niya kini sa iyang ulipon. Gidali usab kini paghikay sa ulipon. Unya nagkuha si Abraham og kisiyo, labas nga gatas ug karne ug gidulot niya kini sa mga tao. Samtang nagkaon sila, nagbarog siya duol kanila ubos sa kahoy. Unya nangutana sila kaniya, hain man ang imong asawa nga si Sara. Anaa sa sulod sa tolda, mitubag siya. Ang usa kanila miingon, isaad ko kanimo, nga ang imong asawa nga si Sara, manganak og lalaki, iniglabay sa siyam ka bulan, ug nga mobalik ako, inigabot na ni anang panahona. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Ang maghimo sa kataro, magpuyo sa atubangan sa Ginoo. Ang maghimo sa kataro,
atubangan sa Ginoo. Siya nga nagalakaw nga walay sala, ug nagabuhat sa matarong, nga nagahuna-huna sa kamaturan, diha sa iyang kasing-kasing. Ug wala magasulti dautan sa iyang dila. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa atubangan sa Ginoo. Siya nga wala magdagmal sa iyang isig katawo, ni magmahay patok sa iyang silingan. Pinaagi kaniya ang dautan kitamay, samtang nagpasidungog siya nila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa atubangan sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto og hilabihan sa iyang sapi, ug wala mudawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga magabuhat niining mga butangan, dili gayud masamo. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa atubangan sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Ug karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako paghingpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Gihimo ako sa Dios nga salugoon sa simbahan, ug gitugyan niya kanako kining buhata alang sa inyong kaayuhan. Kining buhata mao ang pagsangyaw sa hingpit sa iyang mensahe nga gihatag niya kaniadto, apan gibutyag niya karon ngadto sa iyang katawhan. Kay ang laraw sa Dios mao nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahandianon ug mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ug ang tinago mao
nga si Kristo anaa kaninyo nga nagapasabot nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Busa gisangyaw namo si Kristo ngadto sa tanang mga tao. Gipahimangnuan o gitudluan namo ang tanan, ginamit ang tanan namong kaalam aron pagdala sa tagsa-tagsa ngadto sa Dios, ingon nga hingkod nga tao nga nahiusa kang Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nakatagok kaluwasan, nalay ko siya, labaw sa kanan. hallelujah, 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 hallelujah. Sa kanunay magkaigon ang Hari o Diyos, Amahan ug Anak ug Espiritu. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, nalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanimo. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, niabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babae nga nganlag Marta nga miabi-abi kaniya dito sa iyang balay. Naigsuon siya babae nga ginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nakapuliki sa daghan niyang buluhaton, busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo, Marta. Naguol ug nahingawa ka sa daghang mga butang nga unta usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maigsoon, akong sugdan akong wali sa panghambog. Manghambog jud ko maigsoon nga nakaadto jud ko aning lugara. Kaning balay nila ni Marta o ni Maria. Nakaadto mo? O mo kaadto no? Lain so ka Marta. I was there April 2013. More than 12 years ago no? Sa Betania kani or Bethany is
small village near Jerusalem. Pag-adto na mo, bugnaw kayo, no? Akong kuyog mga tiguang. Ano mga tiguang man ang pilgrimage? Mga tiguang naman nagkakwarta. Mga batanon naman kwarta. Barato ragod, no? Sa una panahon na mo, 200,000 ragod, no? Wapay labot baon. So, muna kasagaran ng kuyog pilgrimage, mga tiguang gina o idaran. Mga batanon naman kwarta. Una mga batanon, anaks dato. So, pag-adto na mo, ang ilang balay, the exact spot, tindahan na karon. So, mo gibutang dito, mauni ang balay nila ni Marta o Maria o isa mausa, Lazarus. Si Lazaro. Igsuon man silang tulo. Suod ni nga higala ni Jesus. Si Jesus adunay suod nga babae nga higala. Muna ay mo katingala mga pare, napay mga suod nga babae. Nga og laki pod, no? Dili bayot ha, dili pod pang chicks. Nali suod. Every time kapuyon usay si Jesus, usay ganahan siya mo paambit, mo adto sa balay, suod din niya. Suod kani niya nga pamilya. Wala ni apelyido. Marta, Maria o si Lazaro. Si Lazaro kaila mo, katong ibanhaw niya, gibuhi niya, namatay, nakaadto po ko sa iyang lumnganan. So, ubos kay maigsoon, kung matagak mo kay tani, tagas para ba kayang tikang sa stair, no? Akong kuyawan ko sa mga kauban kay matiguang. Uy, manang pag hinihinay mo, basig matagak mo dito. Pag-abot naman dito, of course, wala na yan. Dito, lawom kay Megson, bantog na nisagit ang Ginoo. Lazaro, kasabot na ko, anong nisagit sa kay, lawom gindi kayo. Tagsaragod, no? Inomdom ko, panglaog na ko dito, sugat, na Russian. So, Russian ako na, atlas na po me. So, usaragod. No? So, suod ka niya nga pamilya. Ato makita di duha ka kinaiya sa duha ka igsuon. Bisan mga igsuon, dili pareha kinaiya. Lain-lain o kinaiya, lain-lain batasan. Tanaw na to si Marta. Ilailahon na to. Si Marta, mo ni ang typical nga Filipina. Kaya bitang may bisita, magkarakara. Nuhana dyan siya. Labi na ang bisita pare. Uy, magkarakara, uy. Inomdom ko sa karkar pa ko. Duaw ko sa ila. Itong, usa ka, parokyano nga, pinangga kanyang pare. Di pa ninyo, usay manawag pare. Last na rin ako misa. Magkarakara to siya, manawag siya. Uy, uy, mga anak, dili. Ari mo kay naang Ginoo. Uyawan sa kong, Ginoo, pare, raman ko. Sa, dili, Ginoo ka kay, wan man ka. Sulugoon makas Ginoo. So Ginoo pa ang pare. Uyawan sa tani mo manang no? Lipay ka to sa nay pare, magkarakara din siya. Napay ka usap pag adto na mo, wa say sudan, ay nangutang. No? Kay pagpakaon sa pare ko, wa mo ko marikaon Nari mako ro mangayo, sa ba, no? So mo ni siya ang typical nga Pilipina, di ba? Makita kita bisita, labi na ang bisita pare ay makabuang Ala pangutang dito, no? Sa muka sa iguman, sa muka sa ni pareha wa mo sa paibaw, anong marato lang ta. Nuani ni siya. Tanaw na to si Maria. Si Maria, lahi pod ang kinaiya. Nga, mo ni siya ang babae, nga, dili magkarakara, dili siya mo entertain, mo hatag og sudan, pagkaon, kung dili maminaw. Lahi pod siya. Mamati lang siya. Kay kabaw man siya si Jesus, maato dito, mo paambit. Usay kapuyon si Jesus maato sa dito, magpaambit lang siya. Kung gusto siya maminaw lang. Duha ka kinaiya, duha ka kaigsuon, duha ka babae, lain-lain o batasan, lain-lain o kinaiya. Asa man mo? Tanaw na to. Kaning duha ka kinaiya, nindot ni. Ato ni i-apply. Marta. Nindot ni ang Marta, labi na sa panimalay. Labi na ka mong mga inahan. Mamata dyan mong sayo, magkarakara, magluto sa inyong mga anak, sudan, baon, nagdako, suklan pag yun mo. Sus, may pag-ipatay na lang kahit, itubagon pag kasi mga anak, mag-ipatay pa ko na yung mama, priso na ka, maldito kini mga bata. Pero inyong pag-antos, sulod pa sa siyam, sa tiyan na, suklan na mo, makalagot, no? Pero yung anak dyan ang inahan. Diba? Muna pinanggaan yung inahan ako, ano mo ko inahan? Say makahilak dugo no? Mingawan ko sa kong mama, kay mama's boy man ko. Anak dyan ang inahan, mamatag sa'yo. Say, maingon siya, lagi ko mamatag sa'yo ugma
kapoy, ugma, mumatag lang kapag sa'yo. Ngayon, anak dyan ang inahan. Mangyaw-yaw, pero mumatag sa'yo, atiman, no? Yan, kuman, yung anak natuog pa ito, dugay pa kayo pukawon. Ma, dong, mata na dong. Niya na ma, 5 minutes. Anto na lang, 30 minutes. Makalagot. Pero yung anak dyan ang inahan. Mauna, mga Marta. Diba? Tinuod? Anak dyan na, karakara. May bisita, makarakara. Labi nagpare. Sus, makabuang mangutang nito. Patangan sa tuwing, pare. Sa mukha sa ni pare, wala man sa paybaw. Yung anak, manggawas ang mga kinakusgan nga kutsara, ninidor, usapan na. Yung anak na, nindot na, nga batasan. Very Filipina. Tinuod. Diba? Nindot na, mo trabaho, manglimpyo, no? Nindot na. Kung mo na ito i-apply po sa atong Kristohanong kinabuhi. Nga mo serve ta. Ano yung mga batanon karon mo papadlong ha? Live streaming ra ba ni? Dili pa ni sa investiture sa sutana, no? Garb o dili clerical pa. First time pa din ako na. Mo observe sa sila 10 days before sila makasultana. Ay mo papadlong ha? Malipay jud ko na yung mga batanon sa uban nasod nakasimba man ko like New Zealand, no? Sa Rome, gamay ra kay mga batanon nga igsuon. Ang ni-serve dito mga idaran. Napakibabay, tiguang. Sa Pilipinas, kita, dire, no? Sa Mandawi, kasagaran, daghan mga batanon. Sa uban nasod, mga tiguang na, mo-serve, retired na. Dire, mga batanon pa. Salamat ta sa Dios. Wala na sa uban nasod. Muna ka mo pag binuotan mo, ha? Hinauto ta, mapare mo. Bago lang, etong naging semana, 2 weeks ago, July 5, nag-celebrate og misa dire akong former acolyte. 2018 kato, 17 years ago, duklon na to nako. Paludon na to. Karon na pare na, hawak na ko siyang kamot. Nalipay jud ko. Imo na ingon ko, karong adlaw, katong adlaw no? July 5 kato, live streaming, no? Hawak ko siyang kamot ko sa una ako ra maning kasab-an karon pare naman. Acolyte nako, 13 anyos, no? Basig usan ninyo mapare pod, no? Hopefully kaning uban ambot lang naghanam kaning uyab sa ba sorry ha booking na mo live streaming ra ba ni lipay jud kay ko sa panahon dito ko San Nicolas duha jud na pare last year si Father Renzo Jerome parehan ako nga og si Father Jesam Pelicano natong July 5 nagmisa sa dire nang hawak di ba nay nang hawak mi siyang kamot no lipay ko duha ka acolytes nako iko karong adlaw nakaingon ko mura jud kog amahan nga sa dugay panahon nanganak na gyud og pare. So salamat no bisag tiat magini mga batanon sipat na naong ay nguyab na ay serve mo ha imo pagpadlong ha so Marta mo pero usahay ba ang pagka Marta ni abot sa misa magsige kuri Marta kayo magsigawas-gawas magsige managi mga tiguang maglagot ni gumtanaw sorry ha magsigig tanaw silang bag. Unsa may inyong pangita na kwarta? Muragig na kwarta ilang bag. Sorry ha, live streaming ra ba ni? Magsigig lakaw-lakaw, magsigig text-text. Nindot kay kog cellphone maigsoon. Nagdari kog cellphone karon kay na may picture taking. Kasagaran di ko magdag cellphone. Mahalon pa na ako cellphone. Di lang ko sulti pila kay tulison niya ko. Ano uban mga baratuhon pa hilasa gyud. Padung pagkalawat mo tubag pag hello, kadiot lang kay mo kalawat ko. May kusion Pastilan. Imagine ang pare po, magdag cellphone. Nasa usa ka pare nga nagtubag siyang cellphone, nagwali siya. Kadiot ha? Kabakaw siya yung rason? Tubago na ko ni kay nanawag ang Ginoo. Gingigoy. Hello, nanawag ang Ginoo. Sa paria Bumitaw ako nang dako karong cellphone, nagsara kayo, kay na may picture. By the way, karong adlaw very special kanina ko. Kay mo na ang katapusan akong misa sa Pro Popolo. What is Pro Popolo? Pro Popolo, pro means for. Popolo, people. For the people. Kami ra yung mga parish priest makamisa. Sa una si Bishop, naman dire, ako, Father Manayon, Father Glenn, o si Monsieur Tony. Kami ra yung upat. Wa mo kabantay mo wala gyud kamisa si Father Ipos, kay di man sa kura, assistant man siya. Di pod kamisa si Father Luigi Salas 8. Kami ra yung upat. Kami ra yung mga parish priests. Klaro? O katapusan na nila kung misa, muna agwanta jud mo.
kahit nangihi na mo. Nangihi mo daan, kay taas mo niya kung wali. Pasinsa, napagini, iguman ani sa kung wali, adunay, investiture, clerical, no, in preparation for sa satana, o iguman sa announcement, ay mo panguli ha, aduna pa'y awarding. Aduna tayo special awards. Rare na kayo. Ako na nagibuhat sa cathedral, for first time nagibuhat na ko sulod sa misa, live streaming, pagyot, aron makita sa tibok kalibutan. No? Supposed to be dili man tani sulod sa misa, nausab akong nahuna. No, lamdagan so ko. Panagsa dito ko sa cathedral, aduna ko nakitaan dito, kay 5 mas ako katuig dito. I was the spiritual director 2002 to 2002 ba to? Until 2008, no? Early 2008. Nakitaan ako dito nga adunay couple lectors. Panagsaon na kay na nga duha ka ang managtiayon nasa usa ka ministry ni Sir. Dire sa Mandawi wa ko kita couple lectors. Apan ako nakitaan couple psalmist. Sabanan pa ni sila usahay, makahilak pa, pero padayon gapon. Rare na kay ni makita kag managtiayon mo serve sa usa ka ministry. Couple choir pa ni sila. Pero dili kay rare kay naman po couple choir, no? Na ubad. So sila ra jud lahi. No, mo bitaw gipapaso ni sila bisag wa mo serve, no? So couple psalmist. Adunay best lector o best psalmist. Ako may suon. Asa kon mga lectors be palihog isa kamot. Oy, gamayaran ninyo, bantay lang mo, wag mo inasal ba? Asa mga psalmist? Daghang kay absent, sige na lang. Di na pa amoton tatong inasal. Aduna po best lector o best psalmist. Atong pakita din nga sa Mandawi, maayo yung mamasa. Maayo yung manganta. Kung ikumpara sa lain parokya, sorry ha, kita mo live stream, maayo yun ang Mandawi. Tinood. At tumos lain parokya, masay makahilak mo, pagbasa, gikan sa hilakon, basa ni lektora eh. At to pagkas Mandawi, kusian na ka na ko. Salmo responsoryo, kahilakon lang ta. Labi na, maka-attend ko lain parokya. Proud di ko dire, ambot proud ba? Proud mo na ko? Uy, proud mo na ko? Ang proud di ko sa kolektor, medyo kay mamasa. Pero one among them is the best. Ilang, sila ay butasyon sila nag-nominate, sila po nagbutar. In case magtabla, ako ay mo break sa tie. At least 3 years in the ministry, may mubasa both English and Cebuano. May mo, klaro kayo, both, kay makalagot na uban mga lektor di ta kasabot. Bulok si Ginoo. Samni pasaha napoy salmista. Kay lakon lang ta. Pero dire, nagmay na sila mamasa, pero one among them is the best. Muna, ikuman, napoy best lector o best psalmist. Puro na sila Marta o Maria. Ambot kinsa kay Marta o Maria nila. Puro na sila babae. Maigsoon timing juga yung ebanghelyo na adunay best lector o best. For the first time dire, best lector 2025 and best psalmist. Atog yung i-recognize. Para kung sa klase, aduna jay the best. Di ba? Bisag daghan mga maayo, pero nagyoy the best. And ako, painumduman ta mo, I am very much after excellence. Dili ko gustong maayo. Dili ko gustong maayo. Dili ko gustong arang-arang. Gusto ko the best. Muna, lisod di ko, kung ako inyong spiritual director, makasabaan dyan mo. Kaya di ko kontento ang nindot. I do not like good. I do not like better. I only like the best. And only the best is enough for me. At unsa matoy hatag sa Ginoo, we also give the best to the Lord. Di ba? Demanding kay siya, love me with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. Ingon ang Ginoo, love me all, sana all. Wala siya maingon sana few, sana all. Ingon ana ka demanding ang Ginoo, ingon ana po ko ka demanding. Naminaw pa mo? Hapit na mo man, 5 minutes na lang. 2 minutes na lang. Anak, mas give your best to the Lord. Ayaw paghatag ginagmay. All. Love the Lord with all. Meaning 100%. All your heart. All your soul, 100%. All your mind, 100%. Una mo dire, 100% na mo dire. Unya na muna ng pangumpra. Sige, kuri.
Muna pag Maria po mo kung namo mo simpa. Paminaw mo, pamati. Ay sige kure-kure. Ay sige gawas-gawas. Ay sige text-text. Ay sige dua-dua sa inyong mga anak. Malingaw. Niindot man na dua mo sa inyong anak. Buhata na after the mass. Oy, sige dua sing anak. Uli ramang bunalan. Oy, niindot kita na undri. Dua-dua. Uli sa bunalan. Hilas. Ay sahay. Naminaw pa mo. Pati may son. Be Maria. Be Mary during the mass. Pamati mo. Ay mo pagtabi. Ay mo katog. Ay mo ka-text-text. Wa ko masuko ha. Iwanan din akong tingog. Siyaro pa dyan mo kailan ako. Apit na ko mabalin. I have only 15 days more. Kick out na ko sa Mandawi. By August 5, malhin namin tanan. Nga na mo'y bago. Karong Lunes, ugma na eh. Mari na silang Monsignor Roger and the team of pastors. Niya, maki-meeting, no, mag-diskutay for proper transition. No? Kami po, mga na po ako sa akong bahin. Karong Merkules, mga na po ko sa Minanilla. Mamili na kong kwarto. Kaya naghanap ba kayo butang. No? So, yung anak yun ang kinabuhis pare. Walay forever. Even Archbishop Palma, kabaw naman mo, no? Nga dili siya ibalhin, paretiro na git siya. Kaya 75 na siya. So by October or September, we will have a new Archbishop of Cebu. Tagbilaran. Dili niya sa taga-Ubay, no? Pero assign siya karon sa the Bishop of Tagbilaran. Baliramig apelido. Iyang tinuod nga Albert, iyang apelido Uy. Ako Jerome Yu. So Balirami Uy og Yu. Allah. So Bishop or Archbishop elect Albert o iyang angga Abet Uy. Taas ni siya may po ni mo sayaw. Ako ni sayaw. So Uy iyang apelido. Ako Yu. So Balirami. Sa seminaryo pa ko tawgon ko sa Mr. Uy. Kay sa amo sa seminaryo apelido man kung dili mo ko oy you man ko ay maora na oy og you bali-bali. So atong arsobispo niya umaabot 3 months from now siguro 2 or 3 months from now abet uy ako si Jerome you gamay ra diferensya oy og you naminaw pa mo Marta pa Maria pa mo hapit na mahuman may suon ingo ani unta mo ni among bilin kaning misaha propopolo, dire po ko nga gibirahan, maayo. Itong October 23, kapariya, pabalhin na. Nagmisa ko to pag October 22, patay ka to, sayo ang misa, inaabot naman niya 11 ba to 10:45, nagmisa ko 10:45, nananghid misa, sa tagtungod ni Sugot man. No? Abot sa uban, alas 11 na kapin, nahuman alas 12:25, ibirahan din ko sa Facebook, unsam ning parian nagdadali. Wa sila kabaw 10:45 ang misa og nitugtan sa inahan. Og ibirahan ko dire. Hawaon ko nako. Ikaw kay hawa, no? Mo to gipatawag nako. Ang kitaw na ikaw makiha magigag libel ba? Mga naman sa sore, no? Ikaw kanakasa man kanako sa Facebook, pangay pasaylo through Facebook usap. No? Kay Facebook man, pakauwawan man ko rin mo tigbo kalibutan. Wa masa ko mauwaw, kay wa mo ko kasa. Kay wa sa kabaw 10:45 ko nagsugod, nahuman ko 11:25. So 40 minutes. Ilang naabot man sa 11:05, nahuman 11:25, abi lang 20 minutos ra. Uy, mangutana unta, dili mo judge diretso. Nananghid man mi through misyo sa ginikanan ni sugot man, no? Sugot ng misa kay puno naman. So ingon na unta misyo ba, di ta mo judge diretso. Mangutana sa tangano man. Dili kay Facebook dayon. Pakawawan niyong pare. Bahaan magyud mo ha. May tawo mo ba? Hapit ako mga man, 1 minutes na lang. May suon. Dili po sa Propopolo Mass nga na-highest ko sa TikTok. That was May 18. Kinomdo mo? Itong May 18, katong about love one another, katong gospel nga naisgot ko proper attire sa pagpanguros. Na-highest ko sa TikTok, 2 million views. Lupigan ako tanang pare, wadyo na ako tuyo Wala ko'y TikTok, wala ko'y Facebook. Pero ako'y highest. Lupigan ako ang mga sikat nga pare. Sorry ha. Direto sa Propopolo, May 18 na misa. Inumdong pa mo? So, memorable kaning Propopolo. O kaning adlawa, July 20, mo gini ang most memorable na ko. Okay, katapusan ako misa. Babay na lang.
Iampo mi ha, mag-inampo ay ta. Sorry po, uwa mo kasabot, usahay, badlungon mo, kay gahi mamugo. No? Hilak-hilak. Pare, pusa po ata. Gahi masang mamugo mag shorts, sleeveless. Inauton ta. Mag-inampo ay ta, ang pare, tao po. Makasapot. Ang pare, napoy kahuyangan. It is a long journey of 6 years. What a journey it has been. May soon, mag-inampo ay ta. Iampo may mga pare, iampo po ninyong umaabot nga team of pastors headed or moderated by Monsignor Roger Fuentes. Kinsa pa to? Father Joel Orisga, Father Alex Cola Jr., tag-iya sa Coca-Cola, kinsa pa si Father Ayan Balangkig. He was here before resident, karon team of pastor na, kinsa pa to sa? Kalimot mo? Jimmy Tolintin. Ako anang ko kaabot na po mina, maguwang na ko 1 year. So bago na po inyong team of pastors, kami po, ato na po sa laing parokya. NPA yun ang pare. Sabot mo NPA? No permanent address. Mo ginang pare. Walay forever sa parokya. Walay forever sa kalibutan. Kuhaon kita. Ibalhin ta. O di mag-ibalhin, mamatay gayot. Ay lasang patay. Ano latas balhin? Kitang tanan. Walay forever. Kamo, pabilin gapon mo dire. Be God conscious. Number 1, nangari mo, dili tungod sa pare, tungod sa Diyos. Amahan, anak, Espiritu. Tungod ni San Jose. Tungod ni Mama Mary. By the way, choir, sa katapusan dahil sa iguman sa misa, katahon na to ang O Senior San Jose. Ang mag-insensaryo ko, pasalamat na ko ni Senior San Jose na assign ko diri for 6 years. Salamat kayo. Ikaduha, be parish conscious. Ayaw mong balhin lang parokya, ha? Aray ka po mo dire, pabilin mo sa National Shrine of St. Joseph. Di ko kanahan na magsunod-sunod sa pare, magduda na ko. Ato tas lay parokya na agapon, naibog naman si pare. Ayaw sunod-sunod sa pare, Pabilin sa inyong parokya. Pabilin dire, inyong parokya na. Ako ato na po ko sa lain. Di naman sa kong tagad ninyo ba? Bitaw. Be parish conscious. Ikatulo, be priest conscious, of course. Okay. Sir, matas mga pare. Pero ikatulo ra ng pare. Dili number 1. If pare kay number 1 ninyo, kuyaw na na. In love na mong father. Ayaw na, di na maayo. So, kung sa ito primero, Diyos gayot. Apil na si San Jose o Mama Mary. Ikaduha, parokya. Ikatulo, pare. As of the moment. Pero human, igbalhin sa pare, ayaw na mo. Ay na natagda pare ay. Ay na mo, di na akong tagad. Ay, di naman sa akong tagad ninyo. Bitaw, taas naman akong wali. Taas maging kanunay. Be Marta. Lihok. Aban, be Maria o sa Paminaw. Sa Benedictine, kitawag ni ora et labora. Pray, ora, labora, work. Pray and work. Mura ni silag managtiayon. Mura ni silag buyet o desay. Nga di mahimo ang usa, kuwa ang usa. Di pwede sige lang tagtrabaho. Sige serve, way ampo, way meeting. Apil mong meeting, gano'n na. Di po pwede sige ampo, sige meeting, way serve. Nadyo ning duha. Both are important. Marta, serve. Maria, pamalandong ampo. Ora, et labora. Maigsoon, it has been a long journey of faith, hope, and love. Uban ninyo. Starting August 5, 2019 until August 5, 2025. Meaning, 15 days na lang ko dire. Wa pa dyan ko kahumag-impake. Nang sige na kong impake. Human na ni, mag-impake na po. No, kay mabiya na dyan ko sa Mandawi. Di na dyan kong tagad ninyo. Bitaw. No? So, maigsoon, salamat kayo. Sorry po kung mo kasabot. No? O tapuson ako sa usa ka kanta from Lea Salonga. The Journey. Wa ko ka-memorize, man ako'y kopya. Half the world is sleeping, half the world's awake, half can hear their hearts beat, half just hear them break. I am but a traveler
in most every way. Ask me what you want to know. What a journey it has been, and the end is not in sight. But the stars are out tonight, and they're bound to guide my way. When they're shining on my life, I can see a better day. I won't let the darkness in. What a journey it has been. What a journey it has been in Mandaue at the National Shrine of Saint Joseph. Thank you very much. Amen. Palihog, di sa tamanindog, palihog mga bata, dito na lang tayo, di lang tayo ma-check attendance, kahit talangan, ari na din sa atubangan, no, for the investiture sa clerical. Blessing karon una sa clerical. Then, so, blessings sa ninyo, mga nagpirma na lang mo ha, kaya dugay na kayo, taas man akong wali, iduko lang yung ulo for the blessing, inalingi ka ng mga batanon, may naot kong mga buutan ni sila, mga acolytes, nga mahimo silang Marta, pasabot mo serve sila, o mahimo po silang Maria, pasabot maminaw po sila, dili maglakaw-lakaw, magawas-gawas sulod sa misa. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Langig ang Dios kamsan Panguros Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. So lobo na karon, pwede matabang ang ginikanan. Dili na ka. Sunod na lang ang ginikanan matabang lang dahil sulob inig sutana na. Okay, Leo. Picture. Buutan mo ha, imong pabadlong ha. Isuloob na palihog. Isuloob ninyo, blessingan din ako, no? Sa isuloob sa una, o sana ko i-bless. Huwag na mabali. Taro na, ha? Tanawa sa. So, inspiration po kayo mga bata, no? Uban mga batanon, mag-adik-adik. Stay mo pag-adik-adik, ha? Bitayon, tagod mo. Pero sila na bisag batanon pa ni serve. Ay mo pag-uyab-uyab sa bata pa mo. Sige, suloob na. Sakto na ilang sinina. Basig nabali na ha. Okay. Sa blessingan. Iguman na sa suloob. Blessingan ta mo. Sige, tabangi palihog. Mga acolytes, mga kuya. Tabangi ninyo. Jeff. Tabangi Jeff ninyo. Pasensya lang sa takaroon. Kaya last mass naman ako. Dugay-dugay yun ni mahuman. Ay mo panguli ha. Sakto na. Masig dili na imo ha. Huot na lagi na uban. Wala pa kayo mo matambok. Idoko, man ha? Ikaw man ninyo, idoko inyong ulo, kay kaliguan ta mo. Kaliguan ta mo sa holy water. Mana mo, nanguros na ba mo? Ano na, sige. Okay na, idoko inyong ulo. Atong hataga masipang pakpak atong mga bang. Ato bang mas atong mga tao. Sabi na sa inyong mga parents, no? Palihog balik na isunod din nato ang credo, no? Nay kaon? Way kaon? Awa de. Wala budget kaon. Bitaw palihog manindog.
Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan makagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta. Sa makita o dili makita. Natuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Anak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Anak dili binuhat. Sa kaniya sa Amahan. Dinagi kaniya nanghimo ang tanan. Tungod kanatong nga tawo galang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus ug ni Poncio Pilato. Nganto siya namatay o gilubong. Sa katulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Isa ka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan. Mubalik siya nga mayaon o panghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Yang gingarian walay katapusan. Natuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoong manghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan o sa anak. Dungan sa Amahan o sa anak, isimba siya o himaya, misulti pinaagi sa mga propeta. Natuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Kaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa masala. Napaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay. Ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katauhan. Isip mga bahin sa lawas ni Kristo, gitawag kita sa paghigugmaay o pag-alagaray sa usag-usa. Busa mo dangop kita ngadto sa Amahan, dala ang atong mga pag-ampo alang sa atong kagalingon ug alang sa tibuok kalibutan. Muingon kita, Amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, dinasig sa Espiritu Santo, maalamong magdumala sa katawhan sa Dios. Magampo kita. Amahan, dunggang among pangamuyo. Nga ang tanan nga nagdumala sa atong kalibutan, makakaton sa tiningob nga pagpamuhat, sa ingon nga makabot ang kalinaw, ang tingosbawan ug ang hustisya. Magampo kita. Amahan, dunggang among pangamuyo. Nga silakan sa kinabuhi na puno sa kasamok, sa kahadlok ug sa kabalaka, makapahulay diha sa mahilom nga presensya sa Dios. Magampo kita. Amahan, dunggang among pangamuyo. Nga ang tanan nga may balatian sa lawas, sa pangisip o sa espiritu, makaamgo ug makasinati sa kalinaw ug kahupayan sa gugma ni Kristo. Magampo kita. Amahan, dunggang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, dunggang among pangamuyo. Nga ang mga matuohong na nag-una kanato, magantihan na sa pahulayng dayon didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita. Amahan, dunggang among pangamuyo. Ginoo, uban kang Abraham ug Sarah, halapad namong gibuksan ang among mga kasing-kasing sa pag-alagad kanimo. Ang among mga pag-ampo karong adlaw magpunting unta sa among kinabuhi nganna sa imong anak sa Jesucristo nga Ginoo hangtod sa kahangturan maglingkod. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan kagahom sa tanan. Alang sa pagayag pag-imay sa ngalan, alang sa tagapaglanon sa Pilipinas Santo sa simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug mataro. Santos nga mahan Dios nga tunay magagahom sa tanan. Angay matarong gyud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit.
Nakita na mo ang imong walay kinutubang gahom diya sa imong paagi sa pagpangluwas. Nani ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Isalikway sa tao ang pagpaghigala kanimo apan ang tao mismo maoy nagpuli nini kanamo. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nga sangyaw kami sa mamimaya dig silang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimong kinihalang kanamo, nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya ang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini, ngadto siyang mga tinunan og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga'y ulalang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron
hinumdum sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, niingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang umualagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab among maison nga namatay, malauman nga banhaw silang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsutong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himo nga kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles tanang mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kaw nga daygon nga amoy kaw nga mayaon. Pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Yatagan ang kanimo makagaw nga amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa laog ng layos tanang kasamok, samtang napaabot kami nga malaumon sa pagbahag sa Kristo among manunubos. Kahimo man ang hingharian, ang kahumugang himaya, ang putsa kahangturan. Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among masala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaw sab kanin. Uban sa itong mga smile, at ipakita ang timaan sa pagningsunay, pagdait na. Ay magpagmugot. Smile, God. Cordero sa Diyos na nagawag sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Cordero sa Diyos na nagawang ng sasala sa kalibutan, Cordero sa Diyos na nagawang sasala sa kalibutan, hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nangawagtang sa mga sala sa kalibutan,
bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, papamulong lamang mamaya ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O amahan nga maluyon, kining mga misteryo maghatag unta ka namo bagong kadasig, ingon man magdala unta ka namo bagong kinabuhi diha kanimo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man kaninyo. Manalangin kanyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos na misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo.